Mga problemas mga Kristohanon, pagsalikway sa pulong sa Ginoo or gibuli ang pulong sa Ginoo. Kasabot man ang word nga bully, familiar ka na sa school. Sa eskwelahan or sa inyong trabahuan, ginabuli. Ang gibuli, no? So, mayong kagibuli ka nang wala ni mo tagaig importansya o niya kanang dili fair ang imuhang pag-treat sa iyaha. Munay bully. Ginabuli nimo. So, ang problema sa daghang mga Kristohanon karon, ginabuli nila ang pulong sa Ginoo. Unsa ganito nang ginabuli, wala tagaig importansya. No? Sige ko na magpiyong akong mata, isa ang kamot sa mga nagbasag Biblia kada adlaw karong simanaha. Sige daw, wa kong tan-aw man. Sige, be honest. Okay, hands down. Di ko kita nimo. Usahay no, mga tawar taani. Pero sa pagkatinuod lang, maogyod ni ang hinungdan nganong perteng lisudan ning atong kinabuhi. Kay si Lord naghatag magpaagi. Kami sa bisan unsa ka busy na mo, mukuan jud mi, mo ukab jud, mo basag jud ka. Kay kung wala gyud kay pulong sa Ginoo, kinalisudan gyud na nga kinabuhi. Lisod gyud kay na. Samot na kay nagpaingon ta aning panahon nga di na ta makasabot. Ang among duha ka anak murag 2 weeks naman siguro na silang ga LBM. 2 weeks na. So bisan sa sakyanan, opening prayer ko sa jam unya kay mohunong mangyud mi kay ga LBM man sila. Naabot si Medito, nagsugod na. Pero wala rasad ko na worry, ana, tungod kay, di ka kasabot sa panahon. Uptake raman sad sila. Kusog manginom og tubig, wala ra ko ikuan. Pero LBM na sila doon kasi mana. Di na masabtan ni mo ning panahon karon. And kung nakahibaw mo sa balita, sa issue, ang Pilipinas karon, ang mga sibilyan, gitugutan na sa PNP nga mugunit og long arms, mga tag-as nga pusil. Ngano sa rason? Prepare na ta sa gera. Kay mosugot mo sa dili maggera mangyod. So gi-allow na nga mopalit og mugunit og mga tag-as nga armas ang mga Pinoy, nga mga sibilyan. Unya di na nimo masabtan gyud bisag unsaon pa nimo sa kinsang brighta pa mosulay og fix sa problema sa kalibutan, di na gini masolbad. Iyahay na lang yutaan palig-on diha sa Ginoo. Now, kung huyang ka mga igsuon, kung huyang ka panahon sa katalagman pagsulay problema, maluyasad ka. And then, sa panglawas kami magtrabaho mi, manday malig-on, kanang manday, kanang arong kusgan mo trabaho, manginom mi og kubra. Pero ang kubra nga, bisag kanang mga gipang-inom po na mo, mao po na ni patay sa kidney, sa mopaluya sa lawas. Na? Mopaluya siya sa lawas kay nahinay na gani siyag tuyok kay gikapoy, hiluan man, parang mabuhi pa siya. So, inig-expire ato, patay. Na? So, kita sad sa atong kinabuhi, natay mga paagi nga unsaon nako para manlipay ko, magmadasigon ko, ligon ko. Sa kadaghang panahon nga makadungog kagwali, ingnon gyud kang basahan lagi ang Biblia. Pero maunsa man ta inig-ingong basa ang Biblia, amen. Yango-yango ra ba? Yango-yango lang. Panahon sa sharing, for example, mag-sharing man gyud no before ang prayer. Panahon sa sharing, pobre kaayog ikalitok, ikashare. Why? Why basa-basag Biblia? Mubitaw nag-uol ko ba pagkadungog na ako ang mag-prayer o niya ang ipanghisgutan mandeng. Mga diwinde, encanto, hypnotize. Sa pa to, mga white lady. Nakaanak ko, mura man ni sila di mga magtotoo. Wag yun gihisguti ko sa kagamanan ng Diyos. Wag yun gihisguti unsay mga nabuhat sa Ginoo.
Wa gyud na hisguti nga ang espiritu sa Dios ni anato mas labaw kaysa nila. Wa gyud na hisguti nga pinaagi sa dugo ni Kristo hinlo na ta sila pag nakakita sila nato mahadlok sila, mudagan sila. Delikado kay na. Ngano man na, resulta na siya sa pagbuli nimo sa pulong sa Ginoo, sa pagsalikway nimo sa pulong sa Ginoo. Munang naingon na anak ka. Kanang maingon ganita, gipakawalay bili, wala tagaig importansya ang pulong sa Ginoo. Una ana, kanang imong nadunggan, nakat-on na ka ana, pero dili nimo ikinabuhi. Gibuli mo nimo na siya, ang pulong sa Ginoo ana. Kanang nakabalo kang siya mao'y makatabang nimo pero di ka mo duol niya. Buli na, ginabuli nimo, ginasalikway nimo siya. Kanang nasayod kang ang maura na makapaligon nimo pero dili nimo dawaton. Ginasalikway mo siya, ginabuli nimo siya. Now, ang tanan nimong gipangandoy sa kinabuhi naa man niya. Ni amas pulong. Unya kay imo man siyang ginasalikway kanunay ngano lagi. Mas importante lagi nimo ang imong pag-eskwela, ang imong pagtrabaho kaysa sa pulong sa Ginoo. Karon makasabot ka og ayo. Nga ngatong kinabuhi karon, bless kaayo kay niya tay Bibliyang mabasa. Sa wala pa ni na-compile, sa wala pa ni nasuwat ang mga tao kaniadto. Mulangyaw pa mutabok paglaing nasod aron makadungog sa pagwalis pulong sa Ginoo. Example, Queen Sheba, ni-travel siya almost 9 months. Para makaabot lang dito ni Solomon, makapaminaw sa pulong sa Diyos. Kinsa pa, ang taga-Northern Kingdom, mutabok sila sa Southern Kingdom aron makapaminaw sa pulong sa Diyos. Mas lisod to sa ilaha kaniadto, wala sila yung mga motor. Nga modong sila tabok sa pikas nasod. Kamilyo lang ang ilang sakyan. Magdala pa sila karavan, kinargahay o bulawan kay ibaylo nila sa mga pulong sa Dios nga ilang madungog. Karon ang pulong sa Ginoo mga igsuon nasa tong panimalay mabasa. Nasa cellphone, ginashare. Madungga nato sa matag Domingo. Pero ang problema, ginabuli lang nato ang pulong sa Ginoo. And that is why pag-abot sa panahon huyang ta. Kabalo ba mo? Sa time nga nasabtan na kog ayo ang gahom sa pulong sa Ginoo, ang balang espiritu nga naghari nimo og ang gahom sa dugo ni Kristo, wala na ko'y nahadlukan bisan pag prinsipe siyawa. Ngano man, nakabalo man ko ningon man ang Bible, sukli sila og mudagan. Nawita kanta na to, kung musukol ka, ang yawa mudagan, ikaw may gadagan. Pag prayer meeting, katong nang lingkod atong dool sa pultahan, wa na namalhin na kanang hadlok. Nya gaampo gasiga ng mata kay basig na anirong engkantong giingong upaw. Di na engkanto, tinuod na nga tawo. Engkanto mo. Tinuod na nga tawo. So, maminaw ta aron nga masulbad nato ni nga kaso, masulbad nato ni nga problema. Because pag dili nato sabton og ayo ang pulong sa Ginoo, gani ginabuli ra nato ni kaayo, hala pagkanunay ampo og kaayuhan. Pagkanunay ampo og pag-uswag. Pagkanunay ampo og kalinaw. Kutob lang kas agpo, ampo di ka katilaw. Ngano man, naaman diri tanan. Once nga imo ning amiguhon, dawaton, ikinabuhi, panggaon. Diha nimo matilawan ang kinabuhi nga wa jud kay gikahadlukan ngano man kabalo man kang kinsa imong kauban. Kabalo man ka og kinsa ang Dios kay imong gikauban. Magpray una ta mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord. Nakaroon ni ining kabuntagon Ginoo. Ang imong mga pulong maghatag namo kalig-on. Magpasabot namo sa tinuod nga gahom nga nagpuyo sulod sa among mga kinabuhi. Father God, thank you nga karong adlaw maputol ni among problema. Nga mao ang kanunay nga pagsalikway, pagbuli namo sa imong mga pulong. Especially karon nga generation, O Lord,
Tabangi kami amahan nga malig-on kami. Tabangi kami o Dios nga makabaton kami og kaalam nga dili kami malimbungan sa among kaugalingon sa laing tao ug bisan pag-unsang mga espiritu, Ginoo. Salamat Lord, ang among kinabuhi mubarog diha sa mga kamatuoran nga gisultis imong mga pulong. I-bless ang bisan kinsang maabot ni ining mensahe. Panalangini ang tanang taong maabot ni ining mensahe, Ginoo. Mao ni ang among giampo, gipangayo, gipasalamatan ug madawat namo ni pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Atong basahon ang 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Sige, for the sake sa mga bag-o no, palihog ko sa screen, Bisaya lang arong mag-inato ta karon. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Ingon diha, timan-e kini. Liho ka sa nang nas imong tapad ina timan-e. Ningon ang Bible, timan-e kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Hambugiro sila mapahitason, bugal-bugalon. Kita tanan moingon bugal-bugalon. O lingian ang nasimong tapad ina bugal-bugalon. Masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton o dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod. Tigbutang-butang mapatuyangon bangis. Madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso kayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likaye kining mga tawhana. Sultiig usob ng nas imong tapad ina likaye na intaon sila. Balihog manglingkod tang tanan. Atong tinguhaon mga igsoon, nga karong adlaw do natay tubag sa pangutana ug mahunong sabning problema nato. Gitawag ni siya og kami na ami subject kabahin sa celebration of discipline. Sa amo karon nga study naatay gitawag og discipline in everything. Sa kaon need kag disiplina. Kadi man na madalag ampo nga Lord maniwang unta ko. No? Di walay problema man ang atong healthy ang kanang gamay ka or dako basta healthy lang ka. Ha? Wala man ay problema oy. Sige. Hilabtan mo na ko anang inyohang ayaw oy, mao nay nindot kay na. Sa pagpadagan sa motor na ay disiplina. Kano sa aman tong opening sa loop, Bohol loop. Gahapon, upat dayon ang aksidente o say patay. Nya karon na apa kay murag mga pila man siguro na sila ka simana dire aw ka adlaw din his Bohol because adtuon nila kasagaran ana mga sikat, mga vlogger ng apil diha kay adtuon nila ang mga sikat kay ilan nang ipang post o nya ma-expose na nga mga sikat o para mas mudaghan ang tourism sa Bohol. Mas mudaghan ang turismo sa Bohol, turismo sa Bohol. Naay disiplina. No? Pila ninyo dire nakakita sa mga balita nga may mga bata nga naligsan at bang mismo sa eskwelahan. Nas Facebook na nagkalat karon. Before ka approaching pa lang ka sa eskwelahan na ay signage, slow down, school zone. Hinay-hinay kay naa na kas eskwelahan. Pero unsa na itabo, aksidente ang mga bata. Diha ba tayo nakuan mga igsuon, diha man siguro na sa Alicia ba to? Nga hapit niya patyon ang gamotor nga patay man gyud ang iyahang bata. So pagtan-aw niya sa nagmotor nga nakabangga ang bata pagyud na ara gyud sa kanang duol ra gyud siya sa eskwelahan ba. Hapit niya patyon ang
tong nakadasmag. Nga naman, okay raman ang nakadasmag, ang bata patay man. Nya magtanaw kas bata, balik-balik ang iyahang bukton paa. Nya wasik ang dugo sa kalsada. Nya ikaw amahan gatanaw ka. Nya ang nakadasmag okay ra siya. So sa pag-drive og motor na ay disiplina. Sa tanan, nagkinahanglan tag disiplina. Nganong need ta og discipline? Because di ta ganahan. Dili ta ganahan, mapatuyangon ta. So even sa pagbasag Bible na kay disiplina. Nga bisan og dili ka ganahan, kay uga kayo kakapoy kay ka, but discipline yourself to read. Kay ang pagsugod ra may lisod ana. Gani iniglabang nimo sa 1 hour nga basa, di na ka ganahang muundang. Kung makasuway lang ka. Maglami nag-ayo, di na ka ganahang muundang. No? So sa amua na ami kanang naami 90 chapters, at least 90 ka chapter nga basahon every week. Unya, with comprehension na siya. Sabto nimo ang imong gibasa niya, maghimo mig amo ang report. Now, ngano nga nahitabo nga ang pulong sa Ginoo karong panahon na bully na lang. Example ani, bisag nagsimba ga cellphone, ga like. Nya bisag badlungan na ato bangon pahinuon si pastor. Wala na, ginabuli na ang pulong sa Ginoo. Ginasalikoy na ang pulong sa Ginoo. Kapila na nato gipahinumdom nga dadaang Biblia. Di na gani magdalag Biblia, magpabadlong pa. Anak. Okay ra og pagdungaw nimo application ang gitan-aw nga Bible. Ang gidungawan pag yun Facebook. Ngano man na, kay gibuli na ang pulong sa Ginoo. Wala na tagda, wala na tagaig kabugaton ang mga pulong sa Dios. O kinsay nagsulti ana ang pulong mismo sa Ginoo. Nganingon siya timan-e. Na itong basahon, timan-e kini. Na verse 1. 2 Timothy chapter 3 verse 1, timan-e kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Munang sige kong ga-advise intawon aning ga-crush, ga-uyab-uyab. O paganitay kapalit og tawas. Ano man putang mag-uyab-uyab nga di ganita katuod atong balde og kabo para maligo. Ako lang ning diinan o gamay ha, bugatan lang nako ni. Tungod kay unsay inaadre, timan-e kay moabot ang malisod nga mga panahon. So lisod na, nganong lisod na? Mahal ang palaliton. Nya labi nagdependent rata kayo sa ginikanan, di ta ka maong manikay-sikay, kabalo mo mga igsuon, kining dili ka maong mangitag kwarta, maunay gastador kaayo. I-prove na to na. Kadtong nanakay sa barko, wato sila'y tarong nga tulog. Magsakit pang ilang dughan kay gimingaw og ayo. Amen. Di kim gitabangan na ba kanako? Amen. Di kim. Di ba? Kadtong dili lang kay kanang nasiman. Imagine mga igsoon, makita mo sa mga Facebook nga magligid-ligid in taon na silang mga tulog, maghukot sila kay while matulog sila ang ilang barko gatagilid-tagilid. While mangaon sila, dakpo nila tong mga plato, gunitan tong mga sabaw. Tinuod na di ibutang nila ang sabaw sa lamisa, alsahon. Kay kung ibutang sa lamisa, mudagan, mayabo. Lisod kayo. Ang ilarang mahanggap baho sa dagat, makita nila dagat, taya. Katuo mo, mga nakaniktay na sila dito. Naniltil na sila taya. Pero ang padadaan tanawa, example niya, dili ka mo, nga naman, nakapuyo kog panimalay nga abroad ang bana.
ang padadaan, asawa, ang mga anak, ginagrabihan. Mamili og mahal kayong eskwelahan, di pag yun mo sulod og klase, o nya, panghagbong, gipang-drop ang mga subject, balhin na po, na-resign na lang sa katigulangon ang abroad. Wag yun, intawoy na human pa sa pag-eskwela sa mga anak. Ano man? Kining mga, basta di maoy nangita sa kwarta, di na ka maong mo gamit sa kwarta. Because makamao kang motipid sa tubig kung ikaw mo'y nangabo sa tubig. Kay kabalo kag unsa kabugat. Kabalo kag unsa. Pero og wala, that is why paminaw mo karon, lisod na ang panahon. Nakabalo ka og di nimo tarungon og plano ang imong kinabuhi, mas lisod panis umaabot. Naiuban sigig ampo, Lord, masulbad ang problema, wa pa nasulbad ang problema, naghimo na puglain. Mayang Ginoo sa may imo, sulbad or another problem. Lisod ang panahon. O nya, nganong lisod ang panahon man? Mao na nang mahal na tanan. Verse 2, ang mga tao maghuna-huna na lamang sa ilang kagalingon og sa kwarta. Sige kang kauna-una nga makakita kag tawo, labi na, uy, bagong ninaog, Nis Gaspar. Sige kang kauna-una nga, ang kwarta ani masulod sa kumbulsa. Bisan ka na mga tao, mga tog sugalan, mga tog sabungan, gahuna-una ginasilang, kini mga kwarta ani, masulod ginis, mabalhin ginis sa kumbulsa. Wag yun ni adto dito, ni, salamat sa Ginoo, ni ako'y kwarta, kung nihatag sa buwangan karon. Tanan yun, naghuna-una, ang iniguli, ani, di ba? Ang kakabalog, giunsa nila na. And that is why, bisag piso, ayaw na lang yun. Paghuwat, yung kag, bisan pagani, ginikanan, amahan o inahan. Natural, may ganyan mga anak, maghuna-huna, medyo na sila. Masaya mga inahan o amahan, kasabot gina sila. Munang di gina mo yung anak, palit ani anak, muna anak. Kasabot niya siya, maghulat raw na sila. Hatagan sila. Napat sa'y problema, ani no? Kana sila, inigpanglangya, inigpanggawas anak nila. Labihang tuyok-tuyok pa nagpangita og asag kwarta para sa pag-process og sa show money. Kaya ang show money karon mga 50,000. Naas mga 50,000, no? Pila show money? 30, 50. Depende sa lugar mo atuan, 100. Kung ay sulod imong account, ang imong ATM, di kakagawas. That is why mangutang na sila, ibutang diya, inigtuan na sila dito, ilang hulug-hulugan og bayad, ang uban nila inignaog na pod, usa pa mo bayad, paglarga manghulam na pod. Munang og dili sila muhatag nimo tanduay. Tatahil? Sa una ra to. Kung dili sila muhatag nimo pang tuba-tuba, ayaw kag pugos. Kung gusto ka pagsiman pod. Arama, katilaw po ka ba? Hello? Lami, unta, gyud kini mga, kanabitang nasa Facebook karon nga, ang mga bata magklase, before ang opening sa klase, mag-share sa word ni Lord, and after that, na ay 5 to 10 minutes nga video, nga ilang tanawon. Ang kato nga mga video, ang ilang mga membros pamilyang nagtrabaho, ilang tanawon, grabe mo din ang gitrabahong papa, aron lang ko maka-eskwela. Di ba? Amen? Kaya nga, kita mga ginikanan, dili ka kuripot, di sad ka tihek. But muhatag ka, imo unang gisusi, kung sure ang paingnan sa kwarta, kay dili basta-basta ang pagpangita, ana. Nasabdan ba nato, mga igsoon? Mga batanon, nakasabot bagyo ta? Because una na bata makasabot og atuan na pud-unyang panahon. Kanang inon kang ayaw sa, kay lisod lagi kayo ayaw sa, okay na. Pag dito na, nagkaanak na, ay lisod yun ay. Unya may parehag dula sa computer nga pwede rin mong i-quit, unya new game, restart. Mayong pwede ingon ana. Munang maghuna-una tagtarong. So malisod ang panahon, mga tao maghuna-una lang sa ilang kaugalingon o sa kwarta, hambugiro sila og mapahitason. Hambugiro. Lingian ang nasa muntapad. Tanawan ang nasa tubangan. Hambugiro sila mapahitason. Bugal
bugalon. Na ingon diha mga igsoon. Kung dato kuno unya maabot og 100 ang edad, unsa daw? Healthy living, maayong mag-atiman sa kaugalingon, maayong pagpili sa pagkaon, sakto og tulog, di mo inog magic sarap. Tubig sa butong ang kanunay ginainom. Muna, pero kung pobre, unsa daw? 100 na edad, di mamatay. Wakwak na, wa pa napasa ang liso. Klaro kayo ba? Tinood? So, hambugiro sila mapaytason. Bugal-bugalon. Kanang bugal-bugalon, timan-ina unya. Because ang word diha nga pagbugal-bugal, mao man ang bully. Ginabuli nimo. Now, kung ang pulong sa Ginoo gipakawalay bili nimo, gabugal-bugal lang kas pulong sa Dios. Bantay ka. Ningon dia masupilon sa ilang mga ginikanan. Amen. Suray ko naman ang hindi mong anak, ma'am, lakaw ko. Ayaw lakaw ron, kay gabiin na, daghang ga, pasirit ron nga mga motors, karsada, kay na ay buhulop. Mulakaw yun. Dili ramang good me, magbike-bike. May good lang magbuingong, ma, salamat ma, nag-care jud ka na ako, ma. Mulakaw yun. Mulakaw yun. Nya masupilon sa ginikanan. Dili mapasalamaton o dili Diyos noon, hatagig balon nga Diyos, moingon bang thank you ma? Anay balon na, Diyos lang usa, kaya watay kwarta. Gua po rin, oy, di ko mo eskwela ane. Nga naman, dili mapasalamaton. Na, kibaw mo sa unang mga eskwela ta, kupra ang atong snacks. Mangit-kit na mga sangkong gipang butang sa daplig kalsada kay pick-upon atong truck nga nangumpra sa kupras. Mo nay atong snacks. Karon tagaan nimo Jis, tagag 20 masuko pa. Ngano man, gauyab-uyab man gud. Librehon mo ni snacks to yang uyab. Mo nang masuko tagaan nimo 20. Dili mapasalamaton. Nanapalain, wala sila'y kaluoy. Sa batanan, parang naminaw ang tanan, parang may bautang naminaw ang tanan. Sa batanan, wala sila'y kaluoy. Bisag nagkabuktot-buktot na ang usa ka membro sa pamilya nga maoy nagtrabaho, maopay na ay sa panimalay, maoy nakatiman sa tanan, maopay manglaba. Wa gyud kaluoy. Tuara cellphone kanunay. Igan maluoy. Mga bana di maluoy sa asawa, mga asawa di maluoy sa bana, mga anak di maluoy sa ginikanan. Garaon pa kayo mainig ulis balay, kapoy kayo may sige eskwela, kapoy kayo eskwelahan, wala ni sulod. Kay nanulong rag basketball atos Montserrat. Pilder ba? Mantay unyag di ko ubanon. Walay kaluoy. Amen? Kaya naani, mauni siya, mauni inyong sabton. Sa inyong pamilya, kung naay breadwinner, kung naay nagtrabaho, bisan pag unsa kadako iyang sweldo, pangita pon mo paagi, diskarte pon mo inyo, kay kon simba ko kay Domingo ron. Musimba man kita. Walay pulong nga simba ko no. Kalit na siyang mawala, kalit na siyang kuhaon, kalit na nga magkasakit, kalit, ingana bitaw, wa man ta nakatagna sa panahon. Unya ang intawon walay nahibaw ang diskarte ang mga anak. Ang naa sa panimalay sige murag mga langgam bang wapay buhok. Sige rag paabot og maabot tong inahan magdalag wate. Magdalag uod. Kung wala sila unsaon man. For example, ang inyo nga breadwinner dako kay sweldo kay tuan nagtrabaho sa Israel. Unya pag-abot sa gera na apektuhan dito, walay trabaho, na hostage pag yun, na apil sa hostage sa Hamas.
Ga problema na ka kay wa nay padala plus di pag yung kakamaong mo diskarteg asag kanon. And that is why kung naa may pamilyang dako-dako og sweldo ay mo sig pangutang. Ayaw sige pa nindot anang unsay mga panindutan na to. Aron inig-uli niya, makapaulay siya, kay makakita man siya, wow, na inatigom, og naaray, unsay gikinanglan, moray paliton. Pag-uli niya, pinakadaghanan, pag-utang, maglisod, pag yun, pag-pang-apply, pagbalik. Ngita, pag-kwarta, pag-process. Nagka-gallstone pa, pag-medical, lisuda, na unsa na. Kaya mga Kristiyano, dapat magamit ta sa tong utok kay ang tanan rabag yung problema na to, ang sulbad ni as Biblia, ni as pulong sa Ginoo nga imong ginabuli, imong gisalikway, gipakawalay bilin nimo. Wala sila kaluoy. Ang kita na to. Wala kaluoy, mga ginawa yung taos ginikanan, mga anak, di maluoy. Napoy mga anak mo ala paningkamot, o niya, ang ilahang na yung anak mga igsuon dito sa mua, namatay na rabain taon eh. Kay hubog ba o niya na disgrasya man siguro namatay. Kabalo mo unsa? Iya mga anak magpasuhol in taon og pamunglay. Magpasuhol og hinlo og sagingan. Unya ang halin syempre kay buotan ning anak ang halin ang ilang suhol ihatag sa ginikanan. Kabalo ko sa gibuhat ginikanan, gipalit rag ilimnon. Uy, kaluoy ba? Namatay ra ba in taon mga igsuon kay na disgrasya. So walay kaluoy. Walay puangod. Kabusabot mo kung saning walay puangod? Kanang maayog siya gibuhat nimo pero ang imong gibuhat niya di mao. Kanang giatiman kag ayo sa imong inahan pero karon imo ran tubag-tubagon insultohon. Makabalos bagyod ka anang siyam kabulan ka sa tiyan? Pagkatao, panimo, bisag gihilanta na galabad sa ulo, isayaw-sayaw ka, kuguson, gangipon ka, kakalibanga, gaunsa, di ka pabutang, magsigir, kagilak-hilak, kuguson ka, bisag ikapoy, nag-ayo siya. And na times 4, pag yun ang iyang trabaho, kay ang bana, wala ka trabaho, kay gihilantan, napay mga labunon, siya pa'y magluto, napay bata, nga di magpabutang, kay sakit ang gatubo, ang ipon, gihilantan, na unsa na diha. Nya pagdako na insultuhon ra ka. Kabalo mo mga anak, hagok na magtulog, pero inyong ginikanan gahilak di katulog kay nasakitan sa inyong pagpanginsulto. Wa po na nila gisulti ninyo. Ngano man, di po mo kasabot, di po mo mutuo. OE ra na si mama, OE. Ingana ra mo manulti. Di maluoy. Sunod. Walay puangod, tigbutang-butang. Kinitig butang-butang, mga Kristohanon tanaw, ayaw na kita magbutang-butang. Kabalo mo, gibutang-butangan ko sa unang nang buak ko kog maribulto diha sa, nganon na ko ng pambukon inyo, hamana ka mo ibuak o gusto mo. Pinalitan ninyo ang uban ana, inyong inutang, ihulug-hulugan para ang mainpas niya, ako hilabtan. Naunsa may taon mo, oy. Bahala mo diya kung saan ninyo na. Diha gakatag ko no diha sa gawas o nya na ako ni nangagi dito nya niabot na dito sa high school ang isyo wa na gikontrahan as Pastor Jonas sa Lourdes itanawa ko nog naa ba diha tigbutang-butang sunod mapatuyangon kini mingon ang doktor ayaw na ang lami man ni mapatuyangon. Uli og alas 10 sa buntag yun. Na uli, mapatuyangon. Kabalo mo, pag muingon na pa, kanilang, kananin ninyo pa, kaming mga ginikanan, no? Ako ngayon, mudag ko na ako mga anak, o niya, ma, di ama, ako ipaila-ila. Saan man na? Mauna ni ma. Anak sa pare ni. Okay, di anak po ng pare. Sige. Nayawi manuroy mo. Asa mo manuroy? Kaya di man ka magproblema sa imong anak kung imong gitagaan og wisdom. Di man ka magproblema sa imong anak kung kabalo kang imong anak nagtahod sa Ginoo og nagrespeto nimo nga ginikanan.
So pag ingon na Mulakaw, may makay, Manoroy, may ato, asa mo sa old airport. Di ba yun mo ulig alas 10 na ulig sa alas 10? Di makasalig ka niya, tama? Pero mayon kag uli og alas 10, ni ulig alas 10 o no. Sunod niyang lakaw, sugtan ni mo? Di na. Di na. Kabalo mo nganong dugay mo uli ang mga anak? Kay maghulat na silang mawala ang baho sa bino sa ilang baba. Magpahuwasa ba? Kaya kasabaan ko aning papa ron, si papa ra ba kay magwalali sa mong church? Mawala sa ng baho sa bino, usa na sila mamauli. Yung manong nadugay man kag uli, ang project na mo maoy. Dugay kinahuman ta mong project. Unsa man ang project? After 9 months pa, makakita ka sa among project. Kanang uban sunod tuig pa na kasabot. Na palabihon nila, na? Asan naman ta? Bangis. Na? Ito? Walay puangot, tigbutang-butang, mapatiyangon, bangis. No? Pareha atong balita karon nga luoy in taon kaayo. Kay nanginabuhi, nang habal-habal. Nya kining batanon, tripping-tripping lang. Kuya, pasakya ko, pagsakay. Dinhira ko kuya, pag naog, kuan niya, las-las og kutsilyo ang liog sa nang habal-habal. Nakakita ba mo mga igsoon sa kanang sag? Sa amuas negro, salag yun na siya. Di ginamadag sag-sag. Salag. Nakakita ba mo anang picture sa salag? Nga imong gitanaw dito sulod, puro uga nga bukog sa mga kuyabog, sa mga gagmayng langgam. Anong bukog naman lang to? Kay ang ilang inahan nangitag pagkaon para sa anak na patay. No? Munang before kaunta mo himog desisyon nga imong awayon ng tawhana hinumdumi nga naana siya gibuhi. Naana siya giatiman. Pag di ka kamaong maghuna-huna ana, dili lang siya ang imuhang gipaantos, pati ang iyang pamilya. Ngano man bangis. O niya madinumtanon sa maayo. Mao na po ni, bully gyapon ni. Kabalo man kang maayo ang pulong sa Ginoo, pero nganong daw gadumot man kas pulong sa Ginoo? Nganong dili man kakahatag og panahon, si Lord naghatag nimo ginhawa, ang di ung kakahatag panahon mo basa sa iyang pulong. Verse 4. Mabudion kanang mongisis imong atubangan inigtalikod nimo. Mayrag mamumo. Mabudion. Na? Bisan sa gagmay mga butang, John, papalita ko soft drinks John, ibalik radayon nako ang basiyo. Tulo ka bulan usa gibalik ni Pastor John ang basiyo. Bisan sa gagmay mga butang musaan ta nya dili na tutumanon mga mabudhion at man ta. Amen. Dindot good pod unta sa kadaghang mga mata nga naa dire. Pag nay nakita niyang basiyo wa na may hilain didto gina iuli gina didto. Hulaton pag inong iuli. Pag nakita nga ang CR ni dukot nag-ayo hulaton pa pag inong kiskisi. Nipalit kog brush katong brush bitaw nga kanang lingin nga brush. Nya nay gunitanan. Nya akong giputol o nya gibutang nako sa grinder tan-awan yung CR. Kasulay mo kadto CR? Grinder. Butangag Moriatek, di nagyamadalag Moriatek kay marag 4 years naman siguro nang gitan-aw ra. Gi-grinder tanawan nyo dito. So siya, sulay mo CR dito ba? Suma po mo. Gi-grinder, gituyuan, putol ba? Palitan niya, giputol niya, gibutang sa grinder. Hurot oy. Ingon pa ko huwatag ako ay makahinlo, di ba? Hinlo gyud. Kay gahi na ko no. Di ba day magahi nga. Katuig usa hinluan. Atid na. Sa palain. Na? Mabudhion mapasagaron o garbuso kaayo. Kini kong garbuso kaayo no.
Pastor, garbura gyoy nako, na anako, wala gyoy kaayo. Garbuso kaayo. Isa tong mga garbuso kaayo. Isa, dali. Kanang wala ni isa, labaw na kagarbuso kaayo. Naklaro, ana. Amen? Garbuso kaayo. Now, kining tanan nga atong gipanghisgutan dinhi karon, resulta ni siya sa kanunay na itong pagbuli sa pulong sa Ginoo. Kaya di man unta ka maingon ani kung kanunay kang nagbabad sa pulong sa Diyos. Di ko motuong ka ng taong siging gabasa sa pulong sa Ginoo, siging kinabuhi ugon sa iyang nabasa, mapahitas ontig butang-butang, garbuso kayo, masukulon sa ginikanan, dili. Di ko motuong ana. Then ingon, kini, magpabilin silang relihiyoso sa ato pa. Mudong nig midweek service, maapil nig prayer meeting. Pero unsa? Apan isalikway nila ang tinuod nga gahom ni ini. Kabalo mo kung sa tinuod nga gahom sa atong pagkinabuhi ngon nga Kristohanon? Kanang na-apply nimo. Mo man gahom. Mao nay gahom. Sige kog ano man gani ha? Sige kog bubo aning moriatek hala bubo gyud. Di man gyud matangtang. Kato di ay nga moriatek kinadugayan na kaayo. Murag wa pa nahimo ang CR. Di gyud mo dulot. Napailain. Si Rachel dito, nagtiwas na siya gahapon, pamintal. Nagpintal siya ng screen sa Sunday school. Di gyud mo pilit ang pintal. And then, ningon si mami, murag na-discourage na si Rachel sa iyang pagpamintal. Akong giadto. Ang iya di ay gigamit nga pintal. Kinadugayan na kaayo. Expire. Hello? Nasa atong nga kinabuhi mga igsuon. Ningon diha magpabiling reliyoso, di na mo dulot. Di na mo pilit, di na dudtan. Wala na siya kahaiton. Dili na mo epekto. Kaya nga sa unang na Kristohanon ka, pagkadungog ni mo sa awit, gipangga mo ako. Ang imong luha ni punong sa imong mataon niya nangahagbong. Katong time nga naa kay problema, sa bag-o pa ka nakadungog og wali, pagkadungog nimo sa awit, kupti ako ugagson mo. Nipunong ang imong mata, ng hagbong ang imong mga luha, nga na-realize nimo nga kung wala ang Ginoo, wala ko mahimo. Karon, sa nahitabo. Pagsugod pa lang sa wali, kabalo naman ko ana. Tanawa ako na po ni Rono. Headshot na po ko ron ani, tanawa. Wala na kayo gi-expect nga bago diya sa Ginoo. Why? Nabuli na nato. So, magpabilin silang relihiyoso o niya sa likoy nilang tinuod nga gahom ni ini. O sa tambag ni Lord, likaye kini. Kung nauga ka, kuyog kas mga uga, perting ugaha mo. Ayo? Kung naluya ka, kuyog kas mga luya, perting luyaha mo. Nakuha na to? Kung wa kay gana, kuyog kas way gana, kamutanan, tagay tapre. Tingon ang Bible, likaye kining mga tawhana. Kung na kay problema, layo pukas na ay mga problema. Palayo ba? Di kay una kay problema, maginagbayay mo. Tara na. Amen? Kami mga lalaki, mga igsoon, ang problema namo, babaye. O kamo mga babae, problema sa ninyo me. Tinuod na. Ang gadi ra bagyo mo to. Ningon ang Bible nga sa panimalay, sa pamilya, ang hari ang bana. Pero di na tinuod. Ang asawa. Katawa si Helen. Tinuod na. Pag moingon ang bana, palitan ayaw. Kay naa, di apa, kareo, kane, unya mahal kito kuan, napatay utang, di apatay hulugon, unya si kuan, ni college, ani, unya nilakaw na lang ka, nahapon na lang, wapa siya nahuman. Napa mo diha? Naminaw pa mo? Kamu mga bana ingong amen. Kabalo mo kung say, problema po ninyo, pag seminar before mo nagminyo,
giingnan mos nagseminar, tanan nga buhaton sa imong asawa, i-appreciate. Gibuhat ni mo? Sige, bagulbol, parata po ning sudanan eh. I-appreciate. Kamu mga asawa no, bisa kung sa kabadlungon yung bana. Before na mo bangon sa inigdaan, timplahe daag kape kung hingapi na. Nya usa po kawa. Bisan pagalagot ka na niya, sige lang, timplahe kape. You do it not for him alone, but for the Lord. Because the Bible says, in everything you do, do it for the Lord. Imagine si Jesus nang galigad-ligad ha. Di ba na ni mo, Lord, maparat po rin ni Ron. Timplahan to kape si Gerson, pero asin ang gi. Joke ra na ha, buutan mo na si Rose. Ingana man unta. Pero kabalo mo kung sa'y problema na to. Tungod kay ginabuli na to ang pulong sa Ginoo. Bana, wala na imong bana. Ang asawa, wala na imong asawa. Silang duha na parihong insakto mo nang di mag-abot. Nakuha na to. Kaya nga, ingon ko sa mga papa, bisang pag naa kay mga katungod, paghilom na lang. Sulay og pakahilom, pangayog pasaylo. Nga naman, kay kung siya na ay supak sa imwa, ikaw po labaw na isupak sa iya, unya iyang pamatud-an nga sakto siya, ikaw po imong pamatud-an nga ikaw mo insakto, mapaingon ka hamos pagkaayo. Guba hangtod mo balik ang Ginoo. Nya mangita na lang kaglain, mangita na lang kaglain nga bana. Bisag na nga hulog na ng atong postisyo, mangita na lang kog lain. Naminaw pa mo? Dapat makasabot tagayo. So, i-appreciate nimo. Diba? Ako, bisag kinsa din eh. Kinsa nila magluto. Kinsa nila, always gyud ko magpasalamat. Iguman ako kaon. Kisay galuto, salamat Philip. Salamat Mi. Salamat Shell. Lami kayo tong imong giluto. Ingana. Diba? Salamat kayo. Grabe ra ba po ninyo taong paghago. Papadyod taon mo katilaw tamison sa inyong hinaguan. Ingana bitaw. Di kay naka-benepisyo pa ka, magbayaw-yaw pa. Naminaw lagi mo? Yung mga asawa po. Bantay mo mga asawa, ha? Likay yun. Kabalo mag-unsay pinaka sakit kaayos dunggan? Kanang magsugod og yaw-yaw og usa ka libro ba? Ha? Ngutana ra kag unsay color sa tsinelas? Pula, gipalit na ko na dito sa Bikyo, tag 38 na, mahal pag yung kaayo, ako gipalit ana, gihulam pa na ako ni Atione, si Atione gani, kawa po gani kwarta, kaya linding na po to siya, niya. Pirting taasa. Nanguta na rakak unsay color sa... Nya mga Kristohanon man ta, maunang pag-anhita, inig magsimba na ta, di ta mga malipayon. Magsayaw, sayaw, sayaw ta sa iyang presensya. Murag isda nga nahutdag tubig. Walay kalipay nga nagsimbas Ginoo nga naman. Mga nitang naay mga sala. Unsay inungdan, ginabuli na to ang pulong sa Ginoo. Nagasinabot pala kita. Dapat makasabot gyud ta ani og magkat-on. Kamong mga anak, kung di gyud mo kat-on karon, inig maginikanan mo, mas maglisod mo. Why? Ang inyong gitanom karon mo na inyong anihon. Kusog mong musukol o ginikanan karon, inig kamo na ginikanan at sahon mo sa inyong mga anak. Man ini. Pag kamo na unyay ginikanan, ayaw mo
paggara-gara nga inyong mga anak. Ayaw. Ano man, kita'y gatanom. That is why kung gusto kang mag-anig nindot, sumaabot, pagtanom, og maayo, og nindot karon. Katong biyahe may padong sa Bilar. Akong giingnan si Samunem nga kaming mga pastor, ang ayan raming maingane. Kaya wa min submit nila. Sila may leader na mo. Bisan pag-unsa sila, bisan pag-unsa ila, submit. Nga naman, na may ani. Kung di ka mo submit nila, naman siya kay anihon. Kami tanan, ingani mi. Kaya di man may mo submit ninyo, mo nang kamong mga anak, pag di mo submit yung ginikanan karon timan egyod ni. Kung inyohang pagsukol karon sa inyong ginikanan, ginagmay lang, kamo na unya yung maginikanan, tanawa. Kamo mo'y pagawson sa inyong balay, sa inyong mga anak. Dito kas gawas, matulog ma! Ikaw na'y dadag sundang sa imong anak, gawas, di ka mo gawas? Sa gawas katulog. Inganaon ka sa imong anak. Because kinsay gatanaw, maumanay mo ani. Sa inyong pag-eskwela, kung wa po mo nagtinarong, ayaw po mo pag-expect nga tarong ang inyong kaugmaon. Ayaw ninyo naghuna-una, ayaw mo pagdamgo o buntag. Napa mo? Now, sa Old Testament, guys, good matagkabahin sa pagbuli sa pulong sa Ginoo. Sa Old Testament, wala pa'y Bibliyang na kompleto pagsulat. Nakasinabot ha? That is why si Lord magpadala og propeta. Sa batanan, propeta. Kining propeta, og asa siya moadto, nagdala siya panalangin og tunglo. Nganuman, ang propeta, pulong sa Ginoo, nga gibutang sa tawo, og nahimo siyang propeta. Nakasinabot ha? Iyang ipanulti ang pulong sa Dios sa umaabot nga mga mahitabo. That is why, kung makakita kag prophet kaniadto, kung buhi ka sa una, mayong kania ang pulong sa Ginoo. Panalangin ni siya or tunglo ni siya. Kung makakita ka, nga naman, di man sila kadungog sa pulong sa Ginoo, moadto sila dito sa punuan sa mahugani, magampo sila, Lord, unsa may gusto ni mo na akong buhaton? Wala may maingon, anak, undang nagpanglibak. Wa may ingana nga tingog. Muyangod kag langit, wa may ingana nga tingog. Si Lord nakigsulti, nibuhi siya mga pulong, pinagis mga propeta. Therefore, kung asa ang propeta mo ato, sure nga naay blessing, kay musulti man ang prophet sa mga tao og ilang buhaton na aslay blessing. Apan kung kana nga word ni Lord, kana nga prophet nga naglakaw-lakaw, kung musulti na siya og di buhaton mga tao, sila matinunglo. Nakasinabot ha? And here comes nga ginabuli nila ang pulong sa Ginoo. 2 Kings chapter 2 verses 23 to 25. 2 Kings chapter 2 verse 23 to 25. 2 Kings chapter 2 verses 23 to 25. Tanawa dre. Nana mo? Sige, markahe dayon. Kay arong sunod Domingo, maukban. 2 Kings, chapter 2, verse 23 to 25. Dana, unya si Eliseo. Unya, miadto si Eliseo sa Bethel, samtang nagpanaw siya, may pipila ka mga batanong lalaki nga nanggula sa syudad. Mga, kuwan sila, mga yaga, kasi tawag na? Kasi tawag ka ng grupo-grupo na to karon. The Bloods and the Crips and the KKK, mga gangster sila, mga batanon ba, grupo-grupo sa batanon eh. Manulungay dito sa Kabawan.
May pila ka mga batang lalaki, mga batanong lalaki ni, nga nanggula sa syudad og mibugal-bugal kaniya. Remember, nga kini si Eliseo, propeta sa Dios. Dili ni mao katong inyong gingong nga ato ni balay ni kuan nga upaw nga kanto. Dili. Dito yung kanto, tuong yung kanto. Sila maingon, pahawa dinhi upaw, uy upaw, pahawa. Grabe. Yung mga walay buhok diha. Napa mo? Listen to this. Ilanggi bugal-bugalan. Ilanggi bully. Walking scripture ni, prophet ni, naglakaw ni nga pulong sa Ginoo, kay propeta man siya, ang pulong sa Dios naa siya, dili maukab ang iyang baba, kundi pulong sa Ginoo ang iyang isulti. Niabot sa ilang dapit, it means na ay blessing ang ilang dapit, pero unsa ilang gibuhat, gitonglo, gibugal-bugalan. Kung naabot nimo ang pulong sa Dios, kung natudluan ka na badlong kas pulong sa Ginoo, kung gibadlong kas ginikanan, blessing na blessing. Makauyab ra gani, kusog na mo tubag-tubag ginikanan. Sa mga butang nga gimahayan ako og ayos kinabuhi, nga gusto pa unta ko makabawi, di na pwede. Kanang nakasukol ko, ginikana, nakatubag-tubag ko nila. Gusto ko mubawi, pero wala naman sila. Imagine, pag-abot na ako din sa Bohol, bisag wa ko'y kwarta, gusto na akong isuroy ang akong mama dire, pero wag yun na abtan. Kaya tuwan mas langit, gasuroy-suroy akong mama. Binabuli. Blessing kayo ni, kay na'y Eliseyong naabot sa ilang dapit. Nagdala sa pulong sa Ginoo kay wapay Bible karon mas bulahan gyud ta. Kay naay mo tudlo na pay mo badlong napay pulong sa Ginoo nga atong nadala-dala mabasa pero ginabuli ginasalikway nato. Tanawa unsa nahitabo nila, ginabuli nila. Next verse. Ingon ang verse 24. Milingi siya og sa pagkakita niya kanila gitunglo niya sila sa ngalan ni Yahweh. Ganiha atong gikanta. Kung tigbasa kag Biblia, makasabot yung kas imong gikanta kanya, Yahweh, di ba? Rapa, Elohim, Adonai, katutanan, Jaira. Makasabot ka ato tanan. Basta kay tunaan gyud nimo, unsa? Yahweh, the Almighty God, the Creator of all, mo na Yahweh. Yawa makakasabot, Yahweh? Basig lang ni sa Yawa, ha? Unsa Yahweh? Di ba nakabutang pag-ingon, Jaira, gibutang sa ubos ang translation? God will provide. Rafa, the healer, siya ang muayo. Imun nakasabot. Siya Rafa. Rafi? Tulpo? Tanawa, Yahweh, the great I am. The creator of all things. Rafa, the great healer. The God who will restore your life. Unsa pa lain? Elohim, Almighty Creator, Shaddai. Unsa? The Almighty. Pero makadungog El Shaddai. La, unsa na relihiyon na? Buwang kita kasabot. Jehovah, ha? Witnesses. Katong magsuroy-suroy nga nakailis. Buwang kasabot. Unsa pa lain? Jaira, the Lord will provide. Adonai, Lord. Huwag kasabot. So, sometimes, tungod sa kakulang natong pagtagad, tungod kay ginabuli natong pulong sa Ginoo, di ta kasabot. Maadto mo sa inyong trabahoan, nganong di na magpakisusi, nganong di man kamo inom, nganong di man lagi mo magbisyo, nganong di ra good, health conscious ra good ko. Kay walay verse ikasulti. Saan pagsulti ni mo verse, di mo ka magtuon. Di lagi mo mutuan ng mga juice. Di rapod. Ninain man tag pagtuo. Respetara ragut ta. Di katubag kay walay basa-basa ginabuli gi panapasagdan ang pulong sa Ginoo. Naa pa mo? Nya usa may atong buhaton na magpadayon ra ta na. Kanang nas imong tapad ina pagbag-o na.
Bilingi siya og pakakita nila kaniya gitunglo niya sila sa ngalan ni Yahweh og duha ka baying uso. Nganong di man pod laki? Dara. Kabalo mo ang mga baying uso. Kung imo ni siyang tan-awon sa mga commentary, they believes nga kining mga baying uso bag-ong nanganak. That is why mas isog sila. Na? May duha ka baying uso ang mitungha gikan sa lasang og mikunis-kunis sa 42 kanila. Hello? Kabalo mo nganong ang tao mag-apil-apil ng mga fraternity? Mga grupo-grupo? Talawan. Insecure ba? Insecure. Kay kung wala kay gihilabtang tao, wala kay bikil, o gilabtan ka, paubos ra ka. Mahadlok, pagagtripan ka. Naminaw pa mo? Pila-pila yung magrupo-grupo dayo niya, ato na to, tabangan niya. Sunod adlaw, ikaw naman lang, di na ka maagi kalsada, no? Ato nakahagunuyan ka, apil aning mga biyaga-yagaon, mga way planos, kinabuhi. Kabalo mo? Kining, mga high school. Mga high school, paminaw mo. Kanang apil-apil na grupo mo, mga kugihan, mga hoy, mga laba, mga tabang sa balay. Nganong apil-apil mo? Bato-bato sa langit ang mirise. Patay sila, 42 kabuok. Nga naman, gayaga-yaga. Kinsa ilang iyaga-yagaan, ang propeta. Unsa ang propeta? Nagdalas pulong sa Ginoo. And unang-una, mga batanon pa ni sila. And ang prophet is elder. Ni unsa ang Bible? Ang mga maguwang ninyo, tahura nga daw inyong ginikanan. Gitahod ba di ay? Imo panghingan lang, way nahot! Way alam! Way utok! Nga naon pa! Kasabot mo, ani? Nakasabot ba mo? Kining mga ingon-ani nga mga batanon, kining mga ingon-ani nga mga anak, sila ang makaluluoy kaayo. Kusog kayong mandaot og mga, kusog kayong magyaga-yaga, kusog kayong mangbinuang, kusog kayong musukol sa ginikanan, kusog kayong manginsulto. Tanawan na sila, di ba? Makaluluoy kahimtang. Promise. Hello? Ipakita na to sa itong kaugalingon na ako gining. Saba da, oy. Tanawa ko sa netabo dere. Ingon ang Bible, tahura ang mga maguwang ninyo, daw inyong ginikanan. Tahod? Yaga-yagaan pa manggani? Bugal-bugalan pa manggani? Ang tanawa. Kining mga ingon-ani, usahay ra ba? Ipakita na to nga muratag si kinsa bisag ang tinuod wa good gani tay mahimo. Naay ni viral ron sa Facebook nga teacher taga Luzon, Tagalog siya. Nga naman wala na respeto ang mga estudyante. Ambot og nganong ang gobyerno gahimo magbalaod parang mangrebilde ang mga anak. Kay pag kanindot ato kapilain taon kong gibato og eraser, gibulad sa flagpole. When I was in grade 2, nahukot pa ko sa flagpole alas 10, perting inita. So naang adlaw diri nituyok ra ko aron akong ulo mo'y mainitan. Walay nang kiha. Pag uli pas balay, latusan pagsamot. Muna kay babadlong mga may paigibitay unta kas flagpole. Ing anaon pa kas ginikanan. Karon musulti lang kag makadaot. Muingon lang kas estudyante, ikaw paminaw kayo, kasigar na imong mata. Na verbal abuse na ka.
tanggalan kag lisensya, why kaon nimong pamilya? Ano man, ang gobyerno kasi himog balaod nga mohimong rebelyosos mga anak. O sa may balaod sa Biblia, ingon ang Proverbs, latusang imong anak kung imo siya gigugma kay ang latos di makamatay. Hello? Tanawa tong pastor, priso siya. Ano na priso siya? Kaya ang anak ko, kuyog outing, pag uli, gasok-kasok kay hubog. Nga anak sa pastor, ulawa kayo ka anak. Digi ang gilatos. Na, DSW, wala na, priso. Naantay gitawag og use. So kung dili, tarong ang pagka-use, gitawag siya abuse. So ang disiplina, use na siya. Ang ayan na siya, magamito na to. Pero kung manghinubra po, gitawag siya abuse. Tanawa karon. Na dito sa Luzon, dunay usa ka gayaw-yaw tong Tagalog nga maestra. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Wala pa naman kayong narating sa buhay. Kung gusto nyo, mag-board exam din kayo. Nalimot siyang ga-live di ay siya. And then, tungod sa mga estudyanteng walay respeto, tangtangan siya sa iyang professional, kuhaon na, iparibok na ang iyahang license, kuhaon siya, matangtang siya karon siyang trabaho, makasuhan pa siya. Iyang pamilya, may nalang gani. Kay Bisaya, ang sekretary si Inday Sara, ningon, ayaw, walay punishment, walay disciplinary, unsa pa na diha. Kay ang tanang tao muabot gid ang panahong mapuno ta. See? Kung ingana na lang, kada sayop sa tanan, tangtang, putol. Ipatuman na to tanang balaod, kada sayop, patyon rito. Dig na ambay buhi. Naminaw mo? Wala. Kung sa inyong eskwelahan, mga bugal-bugalon sila tanan, ipakita ang imong kahaya nga dili kasama nila kay Kristohanon ka o wa ka gabuli sa pulong sa Ginoo. So si Eliseo, mao ang nagdala sa pulong sa Ginoo, giyaga-yagaan. Timan ini. Nagisulti ang atong Ginoo og importante kayo ni. Sa iyang pag-anhi, ang iyang tuyo, tudluan ang katawhan og mag-antos siya hangtod sa kamatayon aron maluwas ang katawhan. That is why, yang gi-explain, nga ni anhi ako dili sa paghukom ninyo. Pero sa sunod, sa iyang pagbalik, naanay paghukom. Kaya anhi man siya sa una niyang pag-anhi, pagluwas. Sunod yung pagbalik, paghukom man eh. So, dinhi ta magtapos, John chapter 12. John chapter 12. Verse 44 to 50. Unang lang ni ka-verse. Okay, unang lang ni ka-verse. John chapter 12. John chapter 12. Verses 44 to 50. John chapter 12 verses 44 to 50, nag-ingon unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. 45. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mo bitaw nang og di ka motuong si Jesus Dios, wa ka gatuog Dios ang Amahan. Walk out mo po. Payon ako nga ang anak sa kanding. Ang anak sa tao, ang anak sa Diyos. Ritsog talikod oy. Kadide mo tuo nga si Jesus Christ Diyos. Verse 46, mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan. Unsay rason? Aron, dungag basa, aron. Tanawa ra gone? Di ba ang tinuod nga ilhanan sa imong pagkatinuod nga magtotoo?
Kanang wala na ka sa kangit-ngit, wala na ka sa sala, wala na ka sa kalibutan. Ingon siya, I have come to this world as a light. And those who believes in me, dili na diha sa kangit-ngit. Then 47, ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini, dili ko hukman. Di pa hukman sa Ginoo. Siya nagsulti ini, nga naman, time pa man to, nga luwason pa niya, makantos pa una siya. Mianhi ako dili aron sa pagsilot sa kalibutan kun dili sa pagluwas niini. Wow, nindutan no? Pero wa pa nahuman. 48, adunay musilot ni adtong magasalikway kanako og dili mudawat sa akong mensahe. Ayok, mga Kristohanon, paminaw. Dili mudawat sa mensahe. Ingon, ang pulong nga akong gisulti, mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Tanawa? Ang muhukom nato, ang mga pulong ra nga atong gisalikway. Sama aning 42 ka mga gangsters, mga yaga-yagaan. Hello? Sige rang, yaga-yaga rin na himbawaan. Kuya biyan ni no, mga Kristohanon ta, pero nagyapon nato ning kinaiyaha magayaga-yaga ta. Kurat kayo ni. So dili siya hukman. Dili ni hukman. Ang pulong mao'y mahukom. See? Ulong gito sa Ginoo, lakaw-lakaw kay propeta, pero ilang yaga-yagaan, so nahukman gid sila, natunglo. Kabalo ka? Karon. Tanan nga naabot aning tinguga, paminaw usa mo sa di pa ka maniudto. Kung ang pulong nga imong nadungog, imo rang ginabuli, imo rang ginayaga-yagaan, sultian ka nako. Muabot ang kaugmaon nimong daw gikunis-kunis og mga lubo, leon or oso. Ganong guba man kay akong kaugmaon, ngano. Kay naay pulong sa Dios. Amen. Ako baya pasagad ra kog istorya dire ug unsa ra ihatag sa Ginoo no? Unsa ko kabalo gaon sa inyong pamilya. But listen to this. Kung ang pulong sa Ginoo inyong ginapadaplin, bisan pagpare ka, pastor ka, ministro ka, ug unsa imong posisyon sa church, kung ang pulong sa Ginoo na gani atong ginabuli, mabot gid ang panahon nga makakita ta sa atong kaugmaon nga guba, ginakunis-kunis og ayos kawaladon, gikunis-kunis og ayos sa mga kalisdanan sa kinabuhi. And that is why kung ang pulong sa Ginoo imong gihigugma, imong ginaampingan, ginadawat nimo, panalanginan ka ani niya. Kay susama kang Eliseo, naabot siya sa usa ka tigulang na nga babae guway anak. Sa dihang niabot siya dito, gidawat siya, gipakaon, nakaanak ang babae. Mao man to siya ang pulong sa Ginoo, kay prophet man siya. Kiniusab. Ang mga pulong sa Ginoo kung ato ning ginadawat. Kabalo mo? Nakita ka nga usa ka Kristohanon nga rebelyoso. Why? Pagbadlongon kas pulong sa Ginoo, mogamit po kag pulong sa Ginoo nga itubag nimo sa namadlong. Mo naman ay seryoso nga rebelyoso. Amen? Pag nakalingkod ko sa daplin ay magwali dire, bisan pag kinsa, bisag bata, basta kay napupulong sa Ginoo ang iwali pagkaninduta. Labi na kakoy maigo. Ingon pa tong tiid na, pag naigo ka, utong na lang. Ya, tunla. Na ganing nakasulod sa bus nga aircon, ya, maubo ka, maukal, tunlon nimo kay kaluwaan. Nga na po nang maigo kas pulong sa Ginoo. Bialag, sakit na kay, ato ni bay. Nindot yung kayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Nga naman, tungod kay kung dili gani ka, mudawat ani niya, kanunay rin mo siyang ipakawalay, biligi, salikway, wala ni mo hatagig pagtagad sa imong kinabuhi. Imo ra siyang ginabuli kanunay. Maabot ang panahon lagi. Samas 42 ka mga batanon. Patay. Gikunis-kunis, guba,
ang atong ugma. Guba ang mga umaabot. Kung puno kas pulong sa Ginoo, kanunay nimong i-consider. Nag-abot sa kalisdanan, kine. Sunod ani. Unsa kay sunod ani? Nag-abot sa balatian, kine. Ay, by the way, natay mga problemas panglawas do. Unsa pa tong okay ra ng mga bukol. Kabalo mo, mga bukol, mga unsa na nga mga okay ra na siya. Maayo gyud na maputol nato na nga tunglo. Og proven and tested na kanunay na natong nahitabo diri. Ang dili lang gyud okay og ang problema lang gyud nga bukol nga motubo nga wa gyud problema gyud kanang garbo. Pag kana mo'y motubo, sigurado na feel nimo ikaw maoy. Ikaw ako na ni. Ikaw na lang gyud madungog sa imong kaugalingon. And that is why bantay gyud na og ayo mga igsoon. Ang pinakamaayong magtatambag, ang pinakamaayong mamadlungay, walay lain ang Biblia. So naa kay Biblia, katong walay Biblia, pangayo mo Biblia. Arong naa mo ibilin sa inyong balay, inig madomingo. Pangayo mo. Amen? Pangayo mo og Biblia. Nya og naa na mo Biblia, pagbutang mo og goal. Nga karong tuiga, dapat mahuman dyan ako nigbasa. Anaan ako diri sa Chronicles, puro puningalan. Oy, muditso na lang ko. Ayaw, pailob lang ko sa puro ngalan. Anak ni Berekaya si Sulisay. Sulisay, saan yung mga ngalan diyan, no? Pero timpaita na. Pero sige lang, kay naa kay goal nga basahon, yun ni mo na. And while nagbasa ka, i-relate ni mo sa imong kaugalingon. Bitaw, no? Lord, ayaw itaon paka-uso ni akong mga anak. Sige rin itaon ni Silag. Panginsulto na ko, tubag-tubag na ko, Lord, ayun taon ning ipakaug-uso. Amen? Because sigurado na obey your parents for it is good. You may have long life. Taas ko nung kinabuhi ni mo sinugtanas ginikanan. Pero pangita mong bersikulos Biblia. Ngay, tambag dihang insultuhag, tubag-tubag ang ginikanan, dili mo makakita. Kita po nga mga ginikanan. Mao na to. I-appreciate po din tao na inyong mga asawa. Inyong mga anak, i-appreciate po. Nak, praise God, 74 good, nak. I-appreciate. Sa sunod aninak, 74.5 na ninak. Hinay lang yun, nak. Ang kamot lang ta sunod. Sige, ratag-bike-bike, good. Agi-agian na to si Pastor Nak nga nagtapok og bato, nak. Sige, ratag-bike-bike. Ano lang. Akong gipasabot, encourage yung mga anak. Nak, sige ra. No? Sige ra, nak. Nga pudi ay og maura na imo nakuha. Naningkamot, buga ka. Ningkamot, good ma? Inyong teacher, wala naningkamot. Di na imong problema, nak. Kinalautay tapa dayon. Encourage yung mga anak. Inyong mga ginikanan, i-encourage. Inyong leader, i-encourage. Amen? Encourage in tawon po. Lahutay pa, padayon. Di kay, kabalo mo, hoy, magtapos ta. Ang atong kinaiya, kusog mo tubag mo sukol, o niya mag-post sa Facebook, I love you, Papa, padayon, Papa, walay laing pinakabuutan nga, Papa. Mag-post ka sa Facebook, ingana, pero sa inyong balay, sige ra kang sukol-sukol. Pa-ultrasound ko no kay basig ang utok nas tuhod. Wala sa ulo. Amen? Magbag-o na yung taon-taon mga igsuon kay mga anak tas Ginoo. Tuliro na nato ning kabalotang hiwi, tuliro na gyud nato na. Sabta na to? Magampo ta. Lord, daghan kayong salamat Ginoo sa imong pagbadlong o pagtudlo kanamo karon. Labing taasa na kaya ning panahon na Ginoo. Nga nagproblema mi, O Lord, sa amo ang pagkakristohanon. Kupot mi aning mga gikuptan namo ning mga kinaiyang di kaganahan Ginoo. Mga kinaiya, Lord, nga di makapalipay nimo. Munang usahay, nigduol namo sa pagsimba nimo, di mi malipayon. Tungod sa panahon nga ginabuli lang namo imong mga pulong.
Tungod sa mga panahon nga, ang among mga kasing-kasing Ginoo, may mga bikil, may mga kabugat. We pray, Father God, nga mga pulong among nadungog di ini malabay kawang, ilabi na sa mga kaanakan Ginoo. Salamat kayo sa imong paghigugma kanila, sa imong pag-amping sa ilang mga kinabuhi. E ang mga batan-on, Lord, nga 42 kabuok nga nangamatay, tungod sa ilang pagsalikway sa pulong, pagyaga-yaga o pagbugal-bugal sa pulong. Mahimo namo to kaming tanan nga pasidaan. Aron dili kami Ginoo mahimo nga mapasagaron sa among mga pagkinabuhi. Sa makadaghan, kanunay namong madunggan ang mga pagdasig, hatagan, pagtagad, basahon ang imong pulong, dawaton ang mga pagtudlo. Pero imong makita ang among mga kasing-kasing nga kanunay nagasukwahi, kanunay nagasupil. Father God, thank you Lord sa mga kausaban sa kinabuhi sa mga batan-on. Unsaon nila pag respeto ang ilang mga ginikanan. Sa mga bana, sa pag-appreciate sa mga gihimo, sa mga nahimo, sa ilang mga asawa. Sa mga asawa, napadayong mapaubsanon, mag-submit Ginoo ngadto sa ilang mga bana. Kaming tanan, Lord, nga dili lamang kami ray nakabalong Kristohanon kami. Kung asa kami sa trabahoan, sa eskwelahan, bisag asa, makita ang imong kahayag diri kanamo ug ang kinaiyang liwat nimo. Makita dinhis among mga kinabuhi sa mga taong wala pa in tao nakaila kanimo. Lord, we are in the last days. Lisod na kaayo ang panahon. Ang mga kinaiya sa generation Ginoo, tuman gyud tanan. But ayaw ito, good Lord, ang pulong nga nag-ingon nga magpabiling relihiyoso, pangisalikway ang gahom ni ini. Tabangi kami, Lord, nga pagpakita sa among pagtuo diha kanimo, mao nga naa kami sa kahayag nagakinabuhi. Salamat sa imong presensya ni ining kabuntagon. Bisan sa among pagtapos, Ginoo, sa among kaudtuhon, O Lord, nga managbulag-bulag kami, I pray nga ang imong gahom, Ginoo, mao'y magauban ka namo katong mga pulong mamungat og kausaban sa among mga kinabuhi. Ang mga wala nagpasaylo, magpasaylo, ang mga nagdumot, magpasaylo, ang wala mahigugma, maghigugma. We pray nga kining mga butanga manghitabo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Lord, kung masulbad ang among mga problema tungod sa kabalaka, magbalaka na lang mi kanunay. Pero Ginoo, salamat. Kadi mi angayang mahadlok, mabalaka, kay walay kabalaka, makasulbad. Kundili, Ginoo, musalig kami kanimo. Ikaw ang Diyos may nagbuot sa among kinabuhi, nagbuot sa among lawas, magbuot o Ginoo sa tanan nga desisyon namo. Ikaw magbuot. Sukat pa ka ni adto, nasayran ko ang kaluwasan.